Tara, atong susihon ang misteryosong alamat sa luyo sa tamis nga prutas nga lansones. So giunsa man pagkahimo sa isa ka hilo nga usa ka lamyang na prutas, mao na atong sutaon. Kani ato, sa usa ka lungsod sa Laguna, naay mitubo nga usa ka katingalahang kahoy. Nindot kayo iyang mga bunga, lingin og dawlami, pero walay bisan usa nga mga has og duol. Gitawag nila kini nga punong lason o ang kahoy nga makahilo og naay bugat nga rason ana. Usa ka man lalakbay ang mikao ni ini og namatay. Mautoy nagpamatuod sa iyang kadautan. Unya, miabot ang laing problema, usa ka grabe nga hulaw, nagsugod na ang kagutom. Ang tanan nga laya gawa sa usa, ang makahilong kahoy nga puno pa sa bunga. Sa ilang dispirasyon, ang mga tao nag-ampo na lang jud para sa usa ka milagro. Unya, usa ka adlaw, naay kalit lang mitungha nga misteryosong babae nga putig sunos sinina. Nagkanta pa siya samtang naglakaw padulong sa gidili nga kahoy. Gisinggitan siya pero way maminaw. Og sa kalisang sa tanan, mikuha siyag bunga og gikaon niya kini. Pero katingalhan, walay naitabo niya. Nalingaw pahinuon siya sa pagkaon. Tungod sa gutom, ang mga bata kay nangaasog duol o gipahiyumon lang sila sa babae. Tanawa ra gud, mikuha siyag bunga, gikudlit ug dayon gihatag sa usa ka bata. Naay usa ka maisog nga bata nga midawat og mitilaw ni ini. Ang singgit sa bata, lami kaayo. Mao na to ang sinyales nga gipaabot sa tanan. Wala madugay, ang tibuok lungsod nagpista na. Ang kahoy nga lason nahimo nilang kaluwasan. Pero pagpangitan nila sa babae para magpasalamat, kalit lang kining nahanaw. Para sa nila, siya usa ka diwata nga gipadala aron tubagon ilang mga pag-ampo. Ang diwata, sa atong mitolohiya, usa ka engkantada o espiritu sa kinaihan. Mauto, tungod sa nausab na prutas, naluwas jud ang tibuok lungsod sa hulaw. Ug gikan adtong adlaw, ang prutas ginganglanan na nila og lansones. Usa kini kanindot nga alamat kung unsaon pagpanghima ug paglaom sa mga lugar nga gikahadlukan. Makapangutana ta sa atong kinabuhi, asa man kahagikan ang atong mga milagro, di ba?